Hapit na ang eleksyon, ang ako ang amigo nagparehistro dayon sa dihang siya nakahibaw nga kandidato si Raffy Tulfo. Ni file na og si Usi sa pagkasenador si Idol Raffy. Ato ang suportahan kung kinsa ang angayan nga mo serbisyo sa tung gobyerno. Sugod nagpangumpanya ang mga kandidato, nagsigi nagpaila, maayo nga mo istorya. Nindot nga plano ang plataporma, abando na say uban. Mo kandidato kay lagi sikat man, apan sa panggobyerno wala yo'y nahibalan. Maglisod pa ganig sulat sa ngalan. Mga katawhan, huna-huna agyot sa makadaghan ang kandidato nga inyong butaran, kung dili ba kawatan. Kay dunay uban, may rasa istorya sa sinugdanan, pero kung sila makadaog na, kalimtang plataporma. Nanggawas ng mga isyo, istoryang di maayo sa kontrapartido, iyahay lagdi na utay. Tungod lang sa politika nag-away, itang mga katauhan, maniid lang sa ilang binuhatan. Kung di ba kurakot, ato bang masaligan, kung atong nasod may kalambuan. Hapit na ang eleksyon, ang ako ang amigo nagparehistro dayon sa dihang siya nakahibaw nga kandidato si Raffy Tulfo. May pagkaabogado kung mudaog si Idol Raffy Tulfo. Ang mga di maayo mangingilad nga tao, sugod nagbag-o kay basig mapriso.